Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Oy paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Huwebes, Pizza 3 na. Buwan mahigala sa Abril tuiga 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Ginhilamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong buntaga mahigala. Sikat nga Sugbuanong content creator nga si Boy Tapang gipadakop sa live-in partner tungod kay giingong nanapat kaniya o busa nating kagol karon sa Alcoy Police Station. Straight to the point. Si Boy Tapang na ila mahigala nga vlogger lumikan kay mukhaon ni bisag unsa kasamangkin mao niya pagkaila no. O gunya doon na pa nila ang content creator nga kunuhay nag love team sa Indaykin. Ato ning hatagag pagtagad karon o gatungod niini doon na pod mga higala sa iyang vlog posibleng nakakwarta mahigala nagpalupad sa siya og 1 million nga tabanog sa una. Yawa day ha? Giadto mga higala sa taga Bangko Sentral ha? Giadto mahigala sa Bangko Sentral ng Pilipinas tungod sa iyang gihimo nga nagpalupad og tabanog nga ginamit ang kwarta. Para to pa vlog mga suking tigpaminaw. Tagantanig pagtagad karon og unya kay misikat-sikat naman ni gihimo pag ni mga higalag model sa kinini ang skin doctor kasamangkin. Nga kanana ang maingganyo kuno hay ka nga magpanindot sa imong skin. Kung sa bang hitabo aron mga kagilaan gipadakop man sa live-in partner kay matod pa nangulata kaniya. Straight to the point. Ang pagtagad sa uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin ginikanan sa 6 anyos nga batang lalaki nga natumbahan sa dakong punuan sa Palma o Royal Palm nanawagan og hustisya sa kamatayon niini. Straight to the point. Lokal nga kagamhanan sa dakbay sa Mandawi ni Pasusi kung asa dapit ang lapses nga niresulta na hinoon sa maong insidente. Straight to the point. Kapitan gahapon sa ding atong gitawgan mibutyag nga ila kunong giaksyonan nagpadala sa nagletter ngadto sa Senro nga putlon kadtong maong nga Royal Palm. Ambot unsang hitabuan nga wa man gyud maputol dugay-dugay naman dito. Wa gyud mga higala maputol og wa mahigala dunay bata nga 6 anyos nga natumbahan og namatay. Una pa nila giputol. Straight to the point. Unsa ba? Ngano ba nga labihan man ka-late sa aksyon sa gobyerno? Katanig pagtagad lubutaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ng atong pagpadayon mahigala sa isyu labot sa tanimbala nga aligasyon. Ang General Manager sa Mactan Cebu International Airport nga si Julius Nere Jr. ni pasalig nga matud pa wa kuno nahitabo nga insidente sa tanimbala diha sa Mactan Cebu International Airport. Straight to the point. So ang iyang pamahayag matud pa nga posible kadtong babae intentionally or accidentally mo ginagda atong bala. Straight to the point. Karoon tasad ni mga kaigalaan kay magkapangutana man sa tao kinsa pa po'y magdain taon og bala sa airport. Ato lang ning agi katawa mahigala kay subo gong pamalandungon nga nganong nabalik naman po ni Ron. Kining problema ha. Unya kining problema ha. Sa buwan lang sa Marso daan dunay 3 ka insidente sa naiya Indaykin. Usa ka insidente sa Clark ug usa karon sa Mactan Cebu International Airport. My God. Nganong nabalik maning problema sa tanimbala nga naundang naman panahon may gilang Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kahinomdo mo nga sikat kaayo kining tanimbala nga modus operandi. Ngani niabot kini mga kaigalaan sa international news
Panahon ni Presidente Noynoy Aquino, purya tandog adto mga sukit ti paminaw with due respect. Main tao man to si Pinoy, pero kini problemaha inani mahigala medyo dili siguro mahadlok niya to mga taga-airport, wa man gito masulbad tong problemaha. Straight to the point. Pag-abot ni Duterte, iya mahigalang giingon nga sulbaron niya ng problemaha, hunungan ng problemaha, otherwise iyang ipakaon ang bala niya ng mga tao nga magbutang-butang o bala sa airport. Straight to the point. Nakainomdo mo na undang ka ng problemaha. Nganong nabalik man ni Ron? Wa na mahigala si Presidente Rodrigo Duterte. Nganong nabalik man? Straight to the point. Ito ni tagag pagtagad karon with due respects to mga OTS personnel diha mahigala sa airport. Mas mayo nga imbestigaron gyud ni. Nya atong panghinaot ni ining General Manager Nire, Sir, Julius Nire, Sir. Ayuhan ninyo pag-imbestigar kay makadaot kini sa dungog sa atong airport. Maabot na sa international news, mahadlok mga higala ang atong mga biyahidor ani. Prangka-prangkang pag-istorya. Ang atong mga Filipino citizens, atong mga OFWs, mga hadlok ini kalakiha nga mutugpa sa airport, dili ta protected ini abot sa airport. Straight to the point. O gingon sa mga turista, mga higala mahadlok nga mutaak ning atong airport kung mauhon ning inani man ning hitabua. Nganong nasulbad man ni panahong digong? Straight to the point. Mo nay rason mga higala kini real talk ning ato ha. Muna nga mga tao karon natural mingaon sila mahigala natural ni ining klasyas problema mahinumdom sila ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kanya mo ingon mo nga nganong naay mga tao nga nangandoy sa leadership ni Duterte? Anong naay mga tao nga dili malimot ni Duterte? Di gid malimot, labi na ka ng mga OFW. Basta naa kining problemaha ane damor nga dili malimtan mahigalas Duterte. Straight to the point. Anong di man ni ma-address ning problemaha? Katanig pagtagad dumutaga sa Banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang humans pipila ka dekada nga negosasyon sa mga okupante sa 93-1 nga luta nga lat sa Kapitolyo na resolbar na gyud ang problema. Human ang pag-ibig na maoy ni palit sa luna sa 16 ka mga okupante o bayra nila kini sod sa 20 ngadto sa 30 ka tuig. Straight to the point. Samtang sa dugang mga balita, mga kailan sa kauluhan, kapin sa 21,000 ka mga buildings sa Metro Manila ang gipasusi na sa DPWH mga kailan, isip kabahin sa pagpangandam sa posibleng kusog nga linog nga moigo sa nasod o gitawag nga The Big One. Kini guban pang mga sutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon DYHP lagi